ano ba na? Ha? Paluma lagi ka gani Ardi. Ija, ang sama niya ka ng kuan. Sada na! Sada! Alam mo naging taas ha? Ang sama ko ng spaghetti. Kani jumping sa bawan nito sila ang t-shirt. Yan. Sa lusot man na rin. Eh kung sanggatoy na. Lusot nagsanggato na rin sa bawan. Doon ang imo sa bawan. Yan sila. Pero sanggato isipti. Hoy, iro! Nga na ba kan? Hoy, ikaw, ang saratay nga ni mo. Bugoy! Hindi mo na nang gikuan bugoy. Da! Ang nami ako. Oh, grabe ang nami ako. Da. Ito guys, input tos. Ija, po. Tapos na ng lamang. Matugan sa ko. Matog sa ko dari. Pwede sa ko matog, Danny Doys? Tog sa ka. Ay, ginawa ko kalamis. Ay, kalamis. Kuan. Dali rin ba ko makatog? Ajo ko sa mukha ero ha? A few moments later. Ay, gano'n ko! Ano ba na? Ha? Sabay ko pang paluma lagi ka gani Ardi. Ang saan manipaghangin? Oh, ganda na yun. Magsura magligtas. Ang wala mo ng baboy. Yan, kung magkaon mo, higda bitaw ng busog naman sa. Ano, naitags bukoy ni mo, kini ko na maghangin. Saan manipaghangin? Tamay ko. Kaysa magtuktok ka na, sige kaon. Ija, ang sama niya ka ng kuan. Sada na! Sada! Alam mo naging taas ha? Mali ko po, kaya hindi kita na yung kiting. Ano na ito, isuot na. Dahil kong madre. Isuot na, nga na lang. Ha? Para di na yung taas, ano? Padire. Kaya ari-ari man, la. Tamang diyan kung Sige, kaya mag-practice ko. Practice kayo, Mag-minjo pag-minjo. na po ko. Kaya dahil sugoon ko sa asawa. Bisaan ka, pares. Hangin. Ay, di makita na pagkain. Huwag ka din na iza. Ay, sa doon naman dahil nga ni Ondra. Ang sama ipit. Di ba naman Doon na ipit? ipit-ipit. Oy, dahil mo na Ay, dahil ka nang mahilos. Adali lagi eh. Iba takilid. Ang saan pang takilid? Nga na. Na, mura. Ang takilid. Huwag ka din. Huwag ka din hanaw sa kalimutan. Ang Ipahinga na. Oh, tagak pa din na. Hindi naman naman tagak. Oh. Alag, pinaliog. Ay, nangag, ipan pinaliog. Basta kayo mo rin pinahiwi. Nga na pa dahil. Ano, kaya ito man ang Ano naman yung bago pa man nagigihaon. bawal din sa manila mo, Doy. One, di May ba? magic? Isang dugtong sa. Napod! Sali pa ni Mama Sinina, grabe man taasa. Ano yung matamata kay Maitag Bugoy? Di man gula tama yun, iniingon naman ko taas. Na, may dugtong. Di apod. Mag-dress ka ko kaya. Ay, naikag man di ay. Ikag man di ay. Oh, aja, kaya ko din inaw at bukton rali, wak na. Gisap. Lagi na si Gagi. Lagi. Up, up. Ito, ingani. Ingana. Sige, maghap. Di man mo sud. Uy, nanay mo po ni. Kapaulan. Huli sud, di na lang ko magminjo. Ano na pinyo? Ang galing na. Aja, pinaingan na po, pinaingan na. Unsa to? Ang iba nang rabi na hapnig. Nga na. Ana, sus, kasayon. Majura ko kaysa matug ka. Mag-isa mo tabang ka panghangir. Kaya magtugtog ka. O, papunay ka paniwa nga. Pagkabag higop na nang. Kaya saan eh, barong Tagalog. Barong mo. Nag-trend sina. Alati, alam eh, man lagi. Lagi. Kaya lagi mo mamili. Ako, dilitaw na na. Kaya di mo Masama ko ng spaghetti. Kani, jumping. Sa pawan nito sila ang t-shirt. Yan na, hindi na sa hila. Kaya di sa mga blusot man na rin. Eh kung sanggatoy na. Blusot, nagsanggato na rin. Hindi sa pawan. Wala sa pawan. Ayan sila. Kaya ang sanggatoy, safety. Sinina. Na isang gatoy. Daghang hapin-hapin. Ang yan, kasi nakilisod magmakitan. Ana, asa to? Mura po ka ko sanggagay o sanggasik. Sanggasik o sanggagay. Eh, nasig-sing-nasig. Ang gugaw. Maghamugaway. Na.
Para sang gasik di laman jud. Kapoy man manglaba. Ano gud lagi bali-bali hara. Side B. Isay tira ko na yung sang gasik. Na katugo na gud sa pa kay ko patagdag mo kay ilunan kay di magsilbi ni tawanan para hiyo magtugtog. Sa dyan rin ay manghangir. Tara. Pwede ko magpaboy na eh. Pangutang na tos undo na bigay kasuldo. Kuan, pairan lang magtikyo. Pwede na, no problem. Sa kanya lang magluto no. Oh, pang para ba, pang luto ay, okay, listen ba dyan, basta mo reklamo po mo na, dako rin mo kung kaon. Mano ko na suwa, salamat kaysa kandil ba? Labaw pagastos. Labaw pagastos Bugas. pagkaon na ni. Sinduan na lamang gawin. Bahala ka diha. Sa kuan ra ba, kanang agmong inasal. Pili ka, luto mo gurot mo inasal. Dohara. Ayod man ko. Nawa, may pagkas ka na na witir. Mga ganing sipag man. Migo. Luto! Kada jang luto. Gidadaan ko. Sir, sir. Maju ganing tuos siya sa rayo mo. Naman. Kaya guys. Wala gajud na kuan, wala gajud na nagad. Puro nagilang konsumo. Di kay ko. Man sila. Ah, kanang na ay bugas. Ika. Oh. Wala gajud na nagad kay baro. Kita na Di kay ako man nagkuan kay kuan man sa nga na bankrupt pag bangkrap sila gurot lagi. Bugas. Okay ra na ang importante konsumo. May mga hangin pa ko. Pagkuhan sa daw pa ng manok pang musot. Naama pa lang sa grabe na nganong naman. Butang lagi mo gipaisan ba May tinida. adlaw sa siya ko na adlaw. Ganggang ang daraan. May adlaw. May dry na kita. Na may daydane kay na may painit. Dry way, di ko na sa rangi. Bitaw. Tulisod. Tag tara bitaw ni. Luto sa kayo ka dyan. 35. Dato ganiya dato. Nalig dara ba ko kayo kay sa Asa una. man? Aw. Sinugdanan sa mga negosyo. Karaan ko ah. Aw, kanindot ko. Kanang ingat agahong gingat to Cebu. Ako dang kwarta kay 23,000 ba. Marami Saan kay ka kinabili. sila? Oo, kuan na. Kanang ay, mara dyan ay pilimero ng mga puhunan. Si Palok yung tindero. Oo, karidot. Nandiyan, kamusta man? Ano ni undang makasukay-ukay business? Angang kay ani kahurot sa mga lamion, ag mabilin, ag mga bidaon. Mga trapo. Oo. Iya. Daghan pala kong stock, isus ginog daghan pag stock. Tanaw ko sa mga daghan pag stock. Iya. Pero may mga buot. Bisag gahon katong nahon na laman sa kipanghatag. Ang kipanghatag Pero katong makabawi nino. lagi ka og Oh, makabawi man. Enza. gamay ra igorang makabawi kay daghan pay trapo. Daghan. Tinuon kaysa slagni. Mao na. Nagoy duha ka buksod. Na aron ko amat ko. Inga na pagisod na ho. Kana ka service. Wag pagkatid nimo. Kinaluagan Kasi pag sa ko na mamalit og ito. Awag ka tong mga mananahil kay pwede man to nila abahin-bahinon. Og kana maulig sa Og okay creative na ka. kuan kana na ay Napagkanayan. mananahe o Makakuan. bintaha. Nakagino. Nakabita ako kana darito diha. Makadagino. Naka-survive sila. Mo to hagi hinahinay na ako an. Wag ka sa survive. Tupila ka ka tuig nang gato. Ila ra ka buwan. Pero hinahinay na og convert og Balik ka kuan kanang mga dry goods. nagod gihapoy ko nagapoy okay. Hagi kumpra ko primero ka to nga supplies ito pa daw na bitaw ko an. Ato pa daw nag-eskwela kay nagsugod ko og negosyo 2013. Oh, dugay ra di ay. 2013 April Domingos kuan Dagko ka pagkabanhaw. certified negosyante. Yes. Edi kanang dugay na may nagnegosyo sila mga Lagi pero ka to imo man jud to. Na ikaw man jining kuan dat to management sa kunuhay. Di mo ginikanan kay daan naman na kay saunas gamay pa kung isang papa. Pagka naman apple, maligdag. mga prutas. Maligdag sa chlorine sa una. Chlorine pod. Sorry. Nang chlorine nang tabako. Ang sundon-sundon lagi ng mga tiguangan sa merkado. Negosyante, kuya. Agahong bawon na to. Punta ko tagbilaran, eskwela ko college. Kuan, ganito, halin. Bahala gumaligdag chlorine no, basta kani kulis bay kapalit suwa. Yes, makabawon. Agaw halin, kaya Bawon, mamay sila. kuan, mamay yung kanan ay bawon. Allowance, sa Allowance. Allowance, ito sing winta, sana all. Uy, dako na sa una.
At plate sa kuan, sindot sa una, 20 pesos. Oh, katong tagbilaran. Tagbilaran. Oh, tagbilaran na to. Oh, Sama. sa plate sa tricycle dos. Ama dai. Okay ra dai na kay situs. Tamura na dai kung kag libo. Oh, Sa karong panahon na. makapalit ko kusod anad to kanang kuan kanang 5. Awo, 5 pagtakos. Oh, nga na. Hayahay pa. Padadan ko sana ang mga magbuwan, mga dilatang mga tinapa. Para mo kuan man ubo, dugay mo kuan. Kato 150 ma-survive nito sa kasimana. Tanawa ra na recall na hinon angin na kay ukay. Recall na noon. That's it. Ano man bring back memory tungod sa ukay. Kanang anong ka? Kailangan ko. Wala. Uy, ano bitaw tugtog na mga trigger ta uy. Maalaala mo kaya? Okay. Mala history sa dan kayo. Kay. Nakakuan ko sa ako, naka-idea ko magmalig ko kay ag uyab sa umanghod. Moy nagkuan. Mamalig na siya ko kay taga-Danau. Amo tong nakuan ko. Dito ko nangita og idea nakuha ni Nga stock nga na supply. asa si sa Manguan. Itudloan ako ni sa asa dapit sa Cebu. Ato ana ko yang ato na. Ano yung undan ang kwarta nga ingana? Okay na kana. Okay na na kuya makakuan na ka. Kapukog na. Oh. Dapat Ang sabi mo adyo negosyohan noong 2021, di ka man negosyante. siya po. Siya po nga pagkaan. Siyabon ba? Napoy siya po. Siya po. Pagkaan. Di ko kagets. Paano sila? Mix. Ah. Sa syudad. Halo-halo? Wala eh. Suba-suba. Aso-aso. Ah. Agiro po dali nga na niyo kay magaling Kayo ako na kan. po si Tagnayan. Hindi. Na. Pagkaan. Ah. Hindi nga na po. Step. Hindi lapra pa. So, Napukaw. Uy. Nga na. Nga na mo ito. Tas. Awalan. kamo og kuan sa ko kira ko. Bot, digit-digit. Nung ka magbuang pas animo. Oy, certified Mount Apo, kuan. Diyan kay, kuhan man to. Explorer. Kay ba po ka Dora the Explorer? Doro the Explorer. Eh, ako ba Ano ka na? Doro? Si Doro. Diyan, dulo. Mani, Doro the Explorer. Okay, magdadawa kog bag, wala ko nagdag bag na. Oo, no. Hmm. Ito, kaya pero kuwang rin pag sudi mo. Kuwang rin. Pero sin Di isang kay kan missing. man kanang sling bag ug gida. Ah, rapat ko itong banga ni. Hubot ni mo rin. Tuwa nagtibok lasada. Tuwa nag-Shopee. So, sa bag. Halos na na. May grupo. Kuwang na naman. Sige, matilyo. Kuwang mo na. Kuwang katangkas. Grabe. Nay, nga. Di ba ni? Kuya gahong. Di ba ito? Grupo mo na ito. Agi mo grupo. Buhay pa. Oh. Okay raman. Okay raman dai. Hindi Oh. ba tagang memory card? Karang takag mo. Agad to pang preserve na to na pang preserve. I-reserve na to na ko ingana gani ingana. Kaon na. Kana ba ingana gani? Silmet? Oo. Ah, kaya rin nga mag... Anang kana mag house store ako, house store. Hindi na magmana, di Oo. magpulupot to. Kapag sa stable, lagi mong butangan na. Dawa ko man ko ingana sulob. Yun din na pagka. Wa pa. Sud na putos ng bag. Ang naghalag sud ng bag. Uy, Aga ang in-order, na-order na mapugukuan. nanapul! Nanapul! Selfie stick. Nandiyan? Okay doon ding abot. Aw, si Udi Katulog. pagka. Oh. Okay ra kasi Udi. Katulo ko ning kuan, katulo sila nagpahibaw nga di kuan di sa extend di. Ikuha na, gawas na. Kana gadyo schedule I-deliver na. ang ninja ba na gadyo sa Ano nga man mo abot? Kasi amo mo ang nag-deliver. pag reschedule ko no, reschedule katulo na awa. Aw, basig ni say na ang nag... Ning palit ko gahapon dito sa Tagbilaran. What? O kuan, selfie stick 350 dera no. Ano ba na? Wala na rin itong imo ha. Hindi mo na maghihatag ni manang no. Ay. Kana, moral man na. Oh, kana. Ang kay katawang ngane kay wa naguba man. Dugan, duga ka na. Duga kayo na nagagamit.
Nakatara isang tumoy. Mga kuwan malungi. Wa kagi mo kuan? Pakikipatudog pa. Kaya po na excited pa po mo ka. Ganahan ano ko mag may ako hay asam may hay. Ako ra. Magluoy po nila. Utag pilaw makakatag pilaw na diha kay injan ko kawan mo kana. Kawan ko na nanay hay. Nakurat ko magkuha ko sa buhok ni mo ang kanon ipalina. Ipalina. So baliha. Palit na lang dito kuan insenso. Unsa magyapon kay og na insin subutangan magyapon nagbuhok. Ada roy, butang ira kog albahaka. Ano albaka? Tabliti. Ano sakbot na nas kalibunan. Kana bitaw ibutang sa mga bunhok na nas. Ay, kanang na albaka kanang iilo. Orang haita ng isi ni makunot. Hoy, anong haita ng albahaka kay mura na sila na mga balhibo-balhibo. Unsa man ito iilo na bitaw. Hagunoy to. Ay, kilo ko Hagunoy hagonoy. na expert na hagunoy pag ikaw hagunoy dili ko sundoy ikaw hagunoy. Ano mga trail rider diha, kalibangon, kalipang dinas ka libunan. Ngilo ba punoy? Oy, nga na ito mga ilo sa una eskwela ko grade 5 dato lasinda. Ano ba pagka nga to pagka malibag sa libunan nga, wapre mo kalibangan. Kana magbaktas gikas ko an, dan sa pag baktas. Kalibangan na. Oo. Libang Kaya na. magapit-apit mo sa biyabas. Na mga marang Mayabas, manutsuot. karang eskwela lagi ta nga magkuan nang ekyas po. Nigulik. Dito tayo magkita Nakasakang buongon. mangga na. Mangawat dig ni mangga. Mga santol, mamari kawatunan kay may ito, no? Wala Mga kawatunan. abogado. Abukado. Dito ka kahilwis. Uy, di bunot naman po. Ano? Dito tapatos, awagan. Kasi nga na. Awagan. Ano na na yung away. Nga, way, buti kung may kasto, kay bukid man. At ulan yung palagi. Excited doon po. Okay. Dahil nga one man. So, So, natuog na ramata. okay. Sama kayo ng Jones! What's up? What's up? What's up? Yo! Okay. Hindi ko matwasa pa. Yo! Aja, Ijaan, salamat Ija ha. Nagibaliw, magkakadong. Unos na rin ito. Goro, wala nga. Istorya ra gali. Ha? Nanaita ha? Ha? Nasa ko ang langit. La! Nakahangina! Nasa ko ang Enrico. Hello! Please, stop it. Ikaw guys! Bye-bye! Bye-bye. Thank you. Subscribe po guys! Para malingaw po si Jan nga buang. Tanawin taon po mo. At subscribe! Ano po nagkawin kayo para makapalit po si Jan. Bukas. Sagagay. Sagasik. Sagasik. Ewa kay sagasik. Ingat na ba na rin nagwala sa di sagasik? Kaya di na kinaklan. Wala ko siguro palit eh. Madali daw kalang si guys na. Maluwa ikaw po po dati pataan. Sige daw guys na. May sagasik. Kasi guys. May magbalik Nabuslot daw. na. May balik lagi sa kasukod. Mana manginagran sa kwarta po. Magpatahin kong sagasik. Yes, pagpatahi man sila mo nang nagagasto. Nang palihog naman guys. Asa lang po nagtawid kay Luoy. Ito po pra. Luoy! Para sa gasik. Ito po ni kawanan eh. Ginupo. Okay, alis po. Alis po. Sige, bye-bye. Bye! Hello mga ka-Junjuns! Good morning! And it's time to shout out! Yes! Unang-una, sa di pa di ay na akong mga pagumangko na mga pamangkin nga mga makukulit kong mga pamangkin. Nangwam kong cellphone nila kay wakoy dungawan. Di naman lagi nilong. Paras. Ano man to? Okay. So, unang-una, mega love shout out kay Boholana in Norway. Yes, thank you so much Boholana in Norway. Nga si Jakaron of course nasa Norway. So, daghang salamat din sa Ma'am Boholana in Norway. Another shout out, mega love shout out kay Clara Climaco. Thank you so much Ma'am Clara Climaco. Shout out to Dai Flor og Ondoy. Oh, yes, thank you so much Ma'am Clara Climaco. Another shout out, mega love shout out kay Annalie Molar. Oh yes, Ma'am Annalie Molar from Kuwait. Yay! Nanapod ka dira, sir. Sa Ondoy, sir. Nanapod ka dira sa Ondoy, sir. Oh yes, di ako sila. Sa wakas, nakalaag na ko na nanapod ko dira sila sa Ondoy. Nagdaag. Another mega love shout out kay Beethoven Gotev. Yes, done watching. Yeah, thank you so much Beethoven Gotev.
using sa kanang naay si Ma'am Ning Nerosa. Okay, daghang salamat Ma'am Ning Nerosa nga naa sa Kuwait using the account of Beethoven Gotteb nga ijahang fiancé. Another shout out, mega love shout out kay Ma'am Emilia Llamazares ug sa imuhang banana nga si retired Second Lieutenant Llamazares nga naaron sa Tanay Rizal nga kagikan ni sila sa Loon, Bohol. Thank you so much Ma'am Emilia Llamazares. Another shout out, mega love shout out kay Socorro, Bohol. Hello Ginger, watching from Type KSA pero taga Kandihay ko. Yes, mega love shout out sa taga Kandihay. Ugi labinan ni kanang Socorro, Bohol nga naakaroon nagatan-aw sa Type KSA. Oh yes. Thank you so much. Another shout out, mega love shout out kay mega love shout out kay Ning Largolota. Okay, love Ma'am Ning Largolota. Another shout out, mega love shout out kay Edita Yopio. Shout out ko Sir John ha, avid fan ko ninyo sa mag-igsoon in Idol Floor anja kailaman ko nimo kuya. O kailaman ko nimo kaya. Nakaila. Oh yes, nakaila si John. Thank you so much. Ma'am Edita Yopio. Another shout out. Mega love shout out kay Berlin Ecole. Okay, salamat. Thank you so much also. Berlin Ecole. Another shout out, mega love shout out kay Richie Pablo. I'm single. Yes, I'm single to. Thank you so much. Again, another shout out, mega love shout out again, Ma'am Berlin Ecole, pa-shout out Ecole family from Batuan, Bohol. Okay, mega love shout out sa tanang mga Ecole family nga nakakaroon sa Batuan, Bohol. Greetings coming from Berlin Ecole. Okay, thank you so much. Another shout out, mega love shout out kay Merlinda Caderao. Oh yes, daghang salamat Ma'am Merlinda Caderao. Another shout out again, Ma'am Edita Yopio. Dan na po, Sir John TV. Sir, kailaman pasiguro ka na ko. Basta una magtinda pa kag kloren. Sa imo mamapapasad magtinda og tabako. Ikaw sa una, sa Kristan man ka sir. Tapos imo pod manghod. Tanong ko sir lang, Sir John, tagpila ba pod magpa-print og t-shirt? Oh, sige, ang t-shirt is Depende ra ang atong printing sa t-shirt. Kung injo ang t-shirt, gamay ra bayad. Ako mangitang t-shirt, depende sabot. Barato ra na. Ma'am Edita Yopio. Again, thank you so much. Another shout out, mega shout out kay Hot Girls Video XXX. Wow. Oh yes, thank you so much. Hot Girls Video XXX. Another shout out, mega love shout out kay Beethoven Gotteb. Again, pa-shout out John. Okay, thank you so much. Thank you so much, Beethoven Gotteb. Nga si Ma'am Ning Nerosa. Thank you so much. Another shout out, mega love shout out kay Ma'am Gina Clay. Hi John, watching from USA. My hometown is Tagbilaran City, Philippines. Wala ko mo skip og mga ads kay may na lang maka mamiso ginagmay. Support ko sa tanan from Flora May, Sisters Mayor og Nicoy. Daghang salamat kaayo Ma'am Gina Clay from Tagbilaran City nga naakaroon sa USA. So, thank you so much mga kachonchon. And ngayon na lang ko. Daghang salamat kaninyo, but before anything else, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, John Jones TV. O ada po di-skip ang ads palihog. Kung mahimo karon doon ay mga mamiso ginagmay, kanang i-click ang notification bell para updated mo sa atong latest video nga i-upload. So, mangina lang ko.
Daghang salamat sa kanunay pagsuporta sa atong YouTube channel o sa atong pagtan-aw sa atong mga video kanunay. Daghang salamat man ninyo mga ka-judges. And good morning once again. Bye-bye. Bye-bye sa mo mga kids. Hi, bye-bye. Mga stress to ng mga bata.